karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Matagsaw sa adlaw. Hello, Hans. Hi. Unsa naman, Claire? May isumbong lang unta ko nimo. Unsa man na? Si Kent. Dunay gitago ang babay sa iyang studio. Oh, babay? Oh. Natukpod ko ni Kent tungod sa iyang kahadlok na nakakita ko sa naw sa iyang uyab. Mao ba? Padlungan ang manghod ni mo eh. Pasig sa nagklasiya sa babay ang iyang gitaguan sa iyang studio. Ngayon di. Magkapahibong kaayo, Hans. Kay dili siya mosugot nga makit-an ako ang naw sa iyang bagong uyab. Unsay nga sa iyong uyab? Jessa. Unsay nga? Unang nalitok niya kay Ayesa. Dayon Jessa. Jessa? O Ayesa? Naaranan duha. Wa gyud ka makakita sa naong anang bayana? Wa lagi. Kay sa dihang giablihan ako ang kwarto ni Kent, nagsayaw-sayaw ang babay. Pero likod ra niyang ako nakita. Unya mo to pagkakita ni Kent nako, dali niyang gitabulan og tualya ang usa babae. Iyan ang uyab? Muna yang gipanghambog nako, nga doon na siya'y uyab. Ug tuwa ni sa studio. Oh, tuwa sa studio. Makapahibong gyud kaayo ang lihok ni Kent. Nagduda na noon ko nga mubo og lupad ang maong babay kay mahadlok siya nga ako ning mailay-ila. Pasagdi siya. Unsay pasagdan? Iyan ang kinabuhi. Pero imo sing igsuon. Pasagdan na to siya. Ug ikaw, paulit na. Oh, Hans. Ani ka matok? Basin. Pero ako na nga doon ng beach. O ato klarong nagbantay. Ako man ang taong mubantay dito, no? Oo. Pero kinahanglan gud nga medyo tago ang imong trabahoan dito. Mao nga ani lang ka sa akong studio. Sige. Katog na lang, mayawi man ko. Ato na sa ko sa ubos matog. May sofa man dito. Sige. Ako lang ning butangan og online og habol o niya ang sofa. Sige, salamat. Unsa man gyud akong buhaton na. Aron kalimtan na ni Kuya Hans ang iyang kasuko kang Ayesa. Oh, si Kuya Hans man nanawag. Hello, Kuya. Librihan mo sa kakwarta sa cottage. Ang paboritong cottage ni Karen. Nga nun sab, Kuya. Ato kumupundo dito sa tibok semana. Sige. Ako itong limpyuhan. Paingon man ko dito. Ako na lang limpyo para nimo. I've been cheated by you since I don't know when. Ay, kana. Online og habol lang akong ibilin daan din sa sofa. Ako gining atimanon akong anghel. Ay! Kagang! Kisa na yan nawag og kapiing dako. Uy, unong na sa pagbagting telepono, uy. Dili bigay ko mahimong motubag ni mo. Hilom na kuno tiha. Ay, salamat. Mihunong lagit in taon. Kinahanglan magtuong nanawag nga wag yung tao din eh. Ay, maayo unta ko no, wala ko'y problema din eh, uy. Ganahan naman ko nga si Sir Kent ang mahimo na kong account hangtod sa hangtod. Yes. Ako na lang usa. Mahigda na ako sumukha yung kama. Unya.
Aga ko sa humot og humok kayong ulan. Nindot ka ning pahi sa dato eh. Di gid ka mahadlok matuan sa uwan kung timbagyo. Tuod. Naunsa naman ka si mama karon no? Nagsige ba kaagyapon sa pangutang ni Mr. Lee? Nawa na. Wa na gyud. Musabot na gyud kog kamang ani si Yuta. Kay gibiyaan naman kong ayesa. Sus! Makalagot yun itong mataaw eh. Wag yo'y igabaws. Human siya na ko iutong, hapit na ko ikamatay. Maon niya hinuon ni ang ibaws na ko. Ayesa! Ayesa pauli na taon, day! Oy, Donghans, mulakaw ka. Gabi daman. Mabuang ko din sa bay, nang imang. Kung magpundo lang ko din Awara, sige. Soroy, pero ayaw gyud padaog sa kaguol, Donghans, ha? Ayaw ka balakan ako nang. Dako ako. Asa gyud day ka padong, Donghans? Sa beach house nang. Ay, salamat nga sa beach house di ay. Ginoo, ikaw na'y mahibawi ding akong agawang ulitaw, ha? Nag-uulitaw ni sa namatay niyang uyab. Protektahin taon si Dudong Hans, Ginoo. Ipisip ako. Gaw. Claire. Tuka na taon kay ko eh. Matug na ko gaw. Dili ko makatog. Oh, di ka matug. Ako li matug gaw. Kituka na kay ko. Tabangis ako sa ko problema pa. Buhat naman ako tanan ko. Sa pa may ako ikatabang ni mo ha? Kapit na magi ko mamatay. Inatugin. Kapit ko kulataha to. Ya, pirmi pig ko kung hubog ni kung magkuyog tan doa. Gamay na lang lagi. Na. Last na lang sa rin akong patabangan ni mo. Unsa man? Ganahan ko makakita sa now sa bagong uyab ni Kent. Sige, tagis ko tanang uyab di kay taon. So, may mo bang mamahuway yung nata? Ganahan lagi ko mo pahuway pero di ko makapahuway. Magbalik sa kukuna-una ang nahitabo na mo ni Kent. Ang iyang pagtukbod ako. James, nausap na siya. Mura na siya mataranta kung makakita na ako. Gimingaw na ko sa iyang kasweet. James, ubalik ko sa kong mga kagulanan pa. Hoy! Ma! Okay. Da. Okay. Tugde ko. Tugo ka, nakatugo. Huwag ka makatog. Nihago ka. Huwag kay lami ikastorya. Nakantong kay ko gawin. Luoy kay kong naaw kong matao. Tampali ay. Mura nagnanas akong ilong. Ha? Grabe na kayo kung kanduk-kanduk na gaw. Gikapoy na kong badas gaw. Ayaw niya magsige lang tagtuyog-tuyog. Gikan dito sa inyo. Maato na tas beach. Unya magkauman. Maato tas bahay ni Kid. Unya kauman. Maato tas studio. Mamakasyon na tagaw. Mamakasyon ta. Kikasabaan ko ni mo. Uwa man. Uwa. Tarong ba? Wow, misulti lang ko sa akong nasa kong nahuna ba. Maduoy taon ka na ko gaw. Pakatulgal ako. Bisag 1 hour lang. Sige ha. Usa lang ka oras ha. Pwede dawaon? Nalagpiyuhan na ako ang cottage nga hapoy ni Kuya Hans. Ay, salamat in taon nga medyo nalandagan ng iyang unahuna. Nakunahuna na siya nga mugawa sa bahay. Uy, si Kuya Hans. Hello, Kuya. Kent, tapa ka sa beach? Oo, Kuya, di pa. Mapi pagkahuman ako limpyo sa cottage nga imong punduhan. Sige. Pabuta ko niya. Okay, Kuya. Bye. Bye. Okay, bye. Ay, salamat nga. Kalma ng manultis, Kuya Hans. Dili sab kayo siya desperado. Hinoon, dili magidautan si Kuya. Nakatulong yung tingali karon si Ayesa. Ay, mingaw na kayong karsada sa gawas. Ay, nasuko pa ba kagyapon sa mama na ako, no? Ay, Ginoo,
Ikaw na nagihupay sa kasuko kay hubos nga gipati karon ni mama. Maayo sa buntag Ginoo ko na dili na siya i-pressure ni Mr. Lee. Matug na ko eh. Ay, kalami ko na. Ma-flat na ang buko-buko sa kama. Oh. Mura man ka. Mura man dunay tunog nga. Nagpaingon din sa kwarto. May balik ka tayo dahil second. Oh. May hunong ang tunog pa. Uy, musod yun si Kent din sa kwarto. Maayo kay ni Oh, kinsa ka? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!